Dol, aning video ha. Dol, luto na. Wow. Kyugi ko ninyo mag-ultimate street food trip. So, unsa may nakapa-special ang yung fried chicken compared sa ubang fried chicken yan diha? Ang among fried chicken, sir, pareha ra gyud sa Jollibee. Sa gwapa na municipality of Dumanhog. Mangita ta og mga lamian, so naa na gitanan mga kalipay na ako na dimsum naa na diri. So mga taga South, di na sila kailangan mo adto sa syudad, tinaa naman diri basically. Mga local favorites and legends. Okay. Mga hidden gems, timing diri sa Tangil Port, na ay humba niya. Idol pa jud na ako na humba ang pata. Ug mga sikat ug mga paborito ng mga kananan sa mga taga Dumanhog. Kani ilang sikat nga luhaluan diri sa Dumanhog. Mga diri, mga sikat mga pizzahan sa una kani pa jud to. Yummy, pangalan pa ng daan niya. Ug atong pantilawan pag adtuo nato unsa man gyud kalainan nila sa uban ng mga pagkaunan sa ubang municipality. Unlimited na bay, bahala na. So, mong tanawan ng video kay pakita na ko sa inyo tanan mga lamian of the best of Dumanhog. Dol, welcome to the municipality of Dumanhog, home of governors. Isa sa mga paborito na akong mga probinsya diri sa Cebu. Kaya nga no, aside sa mga asensado niya ng mga sitwasyon diri sa Dumanhog, naa siya daghan ng mga klase-klase mga lamian, ng mga pagkaon po na ang gina-offer ni Dumanhog. Mo nang ato-atoon, mo nang kuyog jud ani kay na. Di jud ka magmahay kung tan-aw ka unsa ka gwapa mga pagkaon nga naa ni Dumanhog. Let's go. So, luto na. Magsugod ta siyempre sa ilang pinakasikat na delicacy ang ilahang lechon manok nga Bisaya. So diri gid mo tig lechon kani nga lugar. Maayo. Limpyo na kayo, i-marinate na mo. Ginamarinate gid na ninyo. Oo. So after marination kay mo na itak-ang nan diha jud ka tig-tak-ang kani. Oo, ni. Ay dulo oy. Pila man ka lechon manok ang inyong maihaw or maluto per day? Mga 200 or 300 Uy, dagan na no? every day. Tagpila man sad ang imong lechon manok kung kuan? Pila may baligya nimo? Nay, pinakakuan, nay 180, Oo. nay 200, nay Oo. 250, nay 280, 300. So mga Dako na kayo ng so nasa 300. mga 180 to 280 pesos. Depende din na sa size. Depende sa size. Nay oo. 250, sagad nindot. Inyo nga diri is paliguan ninyo og sauce. Kung kanang inyong sauce, mao na inyong secret sauce na pampalami gyud. Grabe na gina siya paliguan gina siya pirmi. Grabe ka idol oy. Sige te, unsa may oras mo mag-abli sa inyong tindahan diha? 6 a.m. to 9 p.m. Everyday gina. Grabe. Ano sa gini nagsugod ninyo lechon manok te? 1949 pa, akong lula pa. 1949? Akong lula pa. Big legendary idol. Sige, excited na kay ko mo kaon. Adto na ko sa inyo hang kuan. Kinamasan mo gitindalain mga pagkaon no? Sige, adto na ta. Let's go idol. Salamat ate. Sumo gina siya, ibutang gina siya diha. Ibutan jud siya, sir, kay para mo kuan. So napansin ako, mo siya giluto nga sibuyas nga naay patis-patis gamay og oil. Ay na siya bombay ug napo siya sibuyas ug mga secret. Napo siya ahos. Grabe idol, tanawa idol oh. Sus idola ano eh. Mao ni siya available na to nga size ron, sir. Mao ni siya ang regular nga size. So 250 ra ni siya nga Okay. price, sir. So kani paliguan gyapon gina siya og Liguan sibuyas. jud siya, sir, Oy, kay dulo, eh. ano para Kalasag, makuan guys. gihapon, malasag gyapon ang iyahang kuan, sir. Dol, siyempre na atong mga lamian na Bisaya lechon manok sa Dumanhog sa akong atubangan. Grabe, unlimited sauce pag yun nangayo ta. Pwede ko mangayo ani muna kong sabaw sa akong mais. Sinam sila mais, so ako ning yabhan ha. Giyabhan ni gani niya, payabhan pa nato. Okay. Ay, kayame. Ang lahi yung engagement. Nakakaon man tayo dito sa Bacolod, no? Itong si Chai Leti. Pero lahi diri sa Dumanhog. Lahi ang lasa.
Grabe ka savory na niya tungkol siyang sauce. Ganahan ko ani kinaadri ang smokier side nya, malamas, ma-aromatic yun siya, dagan siya aroma. Wow, humok. Manimaho dyan mo yung tero kwarto ba? Karame. Kung namuhunong eh. Dol, lami yun siya. Paihawan na mo sila makabukinyo ha. Igno na nato, grabe niya ka-savory. Mura kag naghumba ang lechon manok, pero next level na mas masibuyas siya. Smoky. Hindi po siya parat, di siya tamis ha. Di siya tamis yun. Na siya pagkahalang gamay. So, pero ang sili, actually, wa man napiga ang sili. So, pwede na to siya apilan. Ang kag since 1950s nakatagkalipay ani, imagine pila ka tawo nalipay ani. Hindi ta palabi. Kaya dapat ay doon na lain na food trip ani. First stop sa Tudumanhog. Grabe na kanindot. Tara, ato na ta sa next stop. Agdula. Dol, next stop sa atong food trip. Grabe, na ako na-discover. Mao gyud na yung hidden crispyhan na murag Jollibee na fried chicken na dagko pa sa imo ang lapalapa. Jumbo fried chicken na perting baratuha. Mo nang ako ipakita sa inyo ha. Kaning fried chicken na nga naglaray. Kay kani isa ni sa mga fried sa taga Dumanhog, sikat na fried chickenan crispyhan diri sa Dumanhog. Tara. Grabe ka solid ani, gamay nga eskina diri sa merkado, kinaa diri nagbaligya og nagprito og grabe isa ka jacuzzihan na fried crispyhan. Grabe mo puno jud ang isa ka kawang bitaw jacuzzihan, nagprito gid siya. Nya grabe mo siya kadagko, flaky jud siya. Kanang pang Jollibee style nga pagkaon. Kay kabalo nyo wala ba Jollibee diri sa Dumanhog. Ang ilang Jollibee next ani Mualbual or Barili. Barili may pinakadool. Pero ano mo ato pamanta dito, di ba? Na naamon diri ang mala Jollibee na fried chicken. Makita nimo diri na nagprito, grabe ka aksyon no, nagprito siya diri. Piting daghana murag puno, na duha-duha pa jud kang kawang diri niya. Nanapod diri sa pikas na siya glass. Sama ani og glass na siya nila. Butang siya sa aquarium o fried chicken. Nya kani duha ka buok na jacuzzi. Diri sa pikas naapod siya iyaha na version sa kabuok. Og na diri ang aquarium glass display. Namuro digi siya kanang sus grabe yung fried chicken ani perting daghana. Okay. Uy, may buntag diha ate. May buntag po, Uy, sir. grabe kalami ani. So unsa may gitinda nimo diri? Klaro kayo nga Fried chicken, sir. fried chicken. So naagi diri ang mga pinakalami ng mga fried chicken diri sa Dumanhog. Yes, sir. Napo diri ang mga pinakagwapa. Gwapa man po mi diri, sir. Oh, naagi diri ang mga pinakagwapa gyud. Napo nagprito diri sa pikas. Grabe. So may gani kay si kompetensya mo diri, friends gyapon. Yes, sir. Dapat ha. Kaninyo manok tagpila pod. Tag 20 ra, sir. 20 pesos. Yes, sir. Barato gud sa imo chicken. Yes, sir. Tag 20 lang. Nani ra gina didi mo alkansi? Big yun, sir. Okay na yun, sir. Unsa man na dili na double did? No. Kung yun, sir, fresh na Kaya fresh barato ang man chicken, sir. Sa Cebu City mga idol, tag 35 pesos ang manok. 25 mga siguro pinakabarato, pero usually 30 o 35. Ngano diri barato man? Tungod ang Dumanhog, sir, is pareha ra gyud ang price kung unsa ang price sa lain maorgi pud amoa. Grabe kanindot no. So unsa may nakapa-special inyong fried chicken compared sa ubang fried chicken nan diha? Ang among fried chicken, sir, pareha ra gyud sa Jollibee. Ay, grabe. So, di na ako kailangan mo atog Jollibee day, ani, oy. Oh, no need na gyud ka, sir, kay pareha ra gyud ni og Parehas sa Jollibee, ha? Di Yes, ba kayo sir. makas ka, no, kasaban? So, nindot, ano, pansin sa nako, kay grabe kadagko o crispy yung manok. Yes, Sige, sir. Kanang backbone is 15, dayon liog is 10 pesos. Sana all. Yes, sir. Dayon ang among puso is tag 5 pesos only. 5 pesos Yes, puso sir. na jumbo? Yes, sir. Ah, grabe ka mo na gyud taga Dumanhog, dire aray-ani niyo sila dire, grabe ka sulit. Excited na ko, gutom na ko. Dol, ari na mga fried chicken sa katubangan. Grabe, tinuod gyud ang giingon na murag Jollibee. Itsura pa lang daan niya murag Chicken Joy. Look at that. Inani ha? 20 pesos ra na, tanawa. Grabe ang iyang crisp engagement, oh. Oh, crispy kayo. Di na ka kailangan mo itong Jollibee. Yan na pa yung, ano, init pa dyan na kayo, bago pa dyan siya luto. Napo siya liog, curious po ko yung liog, ganun ko masuway. Solid kayo ni Lugara, promise. Ingkit sa ta sa liog without sauce. Cheers.
May timpla, grabe ka crispy. Nakanindot ito, na itong parat. Ang ka-crispy, grabe ka juicy, oily. Nindot pa siya ka-juicy kayo. Nakanindot pa ni Dol, unlimited gravy. Wow! Unlimited na bay, bahala na. Grabe mo, di dagan kay estudyante direk. Literal man gid siya pang estudyante, pang masa ang presyo. Kaya, aso-aso po siya, oh. Dol, grabe na crispy. Nindot kay engagement, promise, lamian. Nya, grabe niya ka-juicy. Nya, gingon dun mo fresh ang manok. Nya, bago pa siya luto. Nya, pirmi, ano bitaw, murag, pirmi siya ga-process, pirmi siya ga-produce, pirmi siya ga-luto, kaya tungod sa demand. Inana, kanina siya ay something like spicy sauce na siya or sweet sauce. Sweet and spicy sauce. Tuwa na to, be? Kalami. Bread. Mura siya suka. Nana sa kalami. Suka siya, nga pagkapatis di ay. Dagan kayo sa kuam. Maning sili. Duda ko, na pagka-special nila sauce. Lami na ba eh? Mas lamin pa ko ani kaysa ilang gravy. Kalami ni mo. Mao gini akong fried chicken comfort food mo ari gani kog dumanhog, grabe. Hapit jud mo diri kung madto mo beach or anywhere mall buwal and crave yung mga anak og fried chicken, hapit mo diri sa merkado sa dumanhog. Na sila ning grabe ka solid na fried chicken, unlimited sauce, lamian nga spicy sauce, suka nga special, crispy na mala Jollibee ang texture, grabe. The best dumanhog, one of the best fried chicken. Hanap ta pataglain na food trip. Let's go. Proceed ta sa next day. 5 pesos. Dol, next stop sa tong food trip, naata diri sa usa ka idol nga dim sum house diri sa Dumanhog. Na dim sum house diri sa Dumanhog, authentic dim sum house na nag-serve og klase-klaseng mga kalipay na dim sum nga pareha jud sa imong idol nga dim suman sa syudad sa Cebu. Mo nang ipakita nako sa inyo unsay mga menu nga naa nila, kung similar ba gyud sa idol nato na dim sum sa syudad. Naa diri sa Dumanhog. Diri is alfresco provincia feels. Kung taga south ka, di na kailangan mo adtog syudad. Para mukaon og lamian ng mga dim sum nimo paborito sama sa steam rice, siomai, mga rolls, mga fried ug uban pa. Mao tanawan ning video, ipakita nako sa inyo og atong experience ang the only dim sum house diri sa Dumanhog. Let's go. Hi te, mayngod to. Mayroon to, sir. Unsa may gina-offer niyo sa dim sum house? Steam rice, siomai, quail egg, mushroom, plain siomai, ham roll, and press. Mga rolls na ka. Nasa. Ay dula. Nasad may mga fried. Kato mga lumpia, mga nana. O ka mga stuffed shrimp. Stuffed shrimp, Ay, and dula. sweet and sour. Sweet and sour na asad mo? Nasa, Chicken sir. pet. Na mo chicken pet. Chicken feet. Nasad may paikwat, Ay steamed grabe, chicken, kamo na gyud. Wow, grabe. Pero ang best seller ninyo, steam rice. Steam rice, Fried yun. Steam rice. so naa na gid tanan mga kalipay na ako na dimsum naa na diri. So mga taga South di na sila kailangan mo adto sa syudad, kinaa naman diri basically. Mao ni ang main branch ni Dim Sum House. Yes. Tama. So kano sa man ni nagsugod? 2017. Napailain branch nite. Nasa Barili, sa Runda. Ah. Nasad mi sa plaza. Okay, nice. So basically dim sum sa South. Grabe ka idol anito eh. Sige, so mo order ko nimo og siomai, katong quail egg, then steam rice. Sige, sweet and sour usa. Kana lang ko kay nag-diet man ko. Salamat ate. Salamat po, sir. Sir, na lang imong mga dim sum nga paborito. Thank you. Ni hao ma. Mga favorites na ako sa dim sum. So naa-address Dumanhog. Kung maaari kog South, mag-beach ka sa Malbual, hapitan na lang nagingunani kung nag-crave kag mga dim sum. Okay, sugdan na to sa ilahang kaning crispy nga shrimp. Grabe kaning shrimp ball. Grabe oh. Ay, lahira. Ay, dula. Promise. Lami siya. Kung taga-diri jud ka sa South, try gini. Crispy siya. Papareha gid siya sa imong paborito nga dim sum sa syudad. Nasa sila sweet and sour ha. Suway na tubig kung mamao ba yun. Grabe ka idol eh. Grabe experience aning cook nila diri. Kay bawo jud. Ganahan ko siyang meat, dili siya gahi. Ngabe uban good na sweet and sour gahi kay meat. Pero yaha dili gyud, pura buyag. Ari na gyud akong favorite na siomai, quail egg siomai. Grabe ka meaty gyud niya. Ganahan ko siyang lata kay dili kayo siya kanang barat. Di siya peppery. Nya factor gyud yung texture sa egg. Gwapo yung texture sensation. Daman imong freshness sa meat. Authentic gyud siya, limpyo. Butangan na to siomai sauce. Siyempre, legit po nilang siomai sauce.
Ay, kamo na. One of the best siomai dim sum ever sa Cebu. Nga others dumanhog. Dol, mo na gini ang ilang steam rice. Dol. Grabe, familiar kay naong. Kuha eh. Kuha ka ng lasa eh. Kung unsa mo paborito na steam rice lasa sa syudad, kuha ani. Mora gid ako kaingon ninyo basta mo ari mong south, kung na-crave mo dim sum, ayaw mo kaguol kay naa ni diri nag-exist. Si Dumanhog Little Dim Sum House. Nga food trip, grabe ka solid. Approve din ako. So, excited ba ko? Napati adtuon na food trip after ani. Siguro mag-snack dessert na ta. Snack time na. Tara, let's go. Idol eh. Dol, next stop sa atong food trip na ata diri sa sikat na chola. Kung ganahan kag chola or gimingaw kag chola or if wala pa kakasuway og chola, aw mao ni ang para sa imuha. Kaya atong atuon ang sikat na dessert pastry ang chola or chocolanay. Tanawan ang video kay pakita na ko sa inyo ha. Ang naa sa sulod, nanindot ta ba kayo. Let's go. Dol, ang chola is basically sikat ni siya nga pastry or sikat ni siya nga pie diri sa Dumanhog. Siyempre, kumana kag chola is chocolanay actually. Kuan siya, usa ni siya ka pie nga nay feelings dito sa ilawom. Isa pa dili ra choco ang ilahang feelings. Tapos sila ube or strawberry sa akong pagkadungog. Mo nang atong atuon. So dol mo ni sila nindot kayo more sa garden feels, di ba? Nindot ni magabi, mautan ta gabi ani. So nay mga chairs, napod sila dito kanang ganahan kag mahadlok kag uwan kay mahadlok ka managhan mo, pwede ka diha ka. So napod sila diri, I think mga kuha ni siya mga karaoke bars ni siya diri na diri. Karaoke bars na may mga chairs, na mga karaoke rooms na diha ata, mga VIP rooms or ganahan ka magtago-tago. Squat ka diha, pwede ra sad. So diha is karaoke po na diha. Mga mas dako-dako ang room na diha para pwede mo mag-disco-disco diha niya. Hinol-hinol. But na diri is mo ni siya ang banda-banda nila sa banda. So kay diri sa Chocolanay, nindot gi siya pag pamilya siya nga vibe, panguyab-uyab or panguyab papadong. So tara, at mag-order tag food nila. Let's go. Mo ni diri ang giingon nila nga pwede ko makachula. Yes, sir. So meaning ka mga tao na wa pa kasuway og chula. Pwede Ano na mo dire? Yes, Unsa sir. din ang chula? Uy. Ang chula is chocolanay. Ay, chocolanay din na. Sige, uli na ko. Bye-bye. Pie na siya nga naay chocolate filling sa ilawom. Wala, may pa siya na feelings, miss. Pero siya, naa pa sa imo? Wala na. So, mo gina sikat nga chocolanay diri sa Dumanhog, di ba? Yes. So, aside sa chocolanay, naa pa mo ilain flavors daw? Naay strawberry o ubi lanay. Tagpila po ang inyong baligya sa inyong chola? Tag 88 per box. 88 per box? Nana na siya 8 ka slice. So, pwede na magchola ana ang mga palit ana? Yes, sir. Pwede na dyan kaayo. idula, eh. So, ang inyong ube o ang kuan, ang strawberry, Same na po og price. same ra price. Ay, mao 8 ba? slices pa rin. Aside sa inyong pie, unsa pa may lain yung mga baligya? Nami bagong pulveron o bisol chips. Kanang kuan ba like shake na mo Mango shake. Ana mo mango shake. Yeah. Nindot. Sige miss, mo order ko og inyong mango shake o katong tulo ka flavor ninyo na pie. Mao ni ang lanay sa Rosalinas and Marie. Dol na ang mga lanay sa Tutubangan. Kaya naman siya ay strawberry man, so strawbila. Kani is ubela. Excited ko, first time ko makatilaw og strawbila. Gabi niya ka fuchsia pink. So muna siya, atong kuhaan be. Wow, look at that, grabe. Damaan sweetness sa strawberry jam. Uy, lami yung strawberry nila, Dol. Dili siya kay tamis. Kaya mo niya yung feeling sa ilaw mo. Tanawa. Daman ni mo strawberry. Ganahan ko sa dough kay grabe niya ka extremely soft. Dito sa chola or sa chocolanay, be. Purely chocolate na kanindot. Mais lang mahimog chocolate. Isa ni sa mga pinakalami na chocolate na ako natilawan. Lami gid siya. Ay, lami gid siya, Dol. Grabe niya katamis. The best gini ba eh. Grabe niya nga pa eh. Wa gitipid sa feelings. Naaabunda na feelings. Ako na ablihan, no? Wow, look at that. Tanan part siyang triangle or pizza shape, naa ang feeling sa chocolate. Ganahan ko siya pagka-chocolate eh. Dark chocolate sweet. Sus, nihayag dun ang diabetes akong now. Ayaw na punta sa ube. Ako personal favorite ako ube ha, bantay. Dapat di kita ma-disappoint ane. Ano? Ano mo? Tutuo po yun. Sus ko.
Wala dun disappoint. Lamig siya. Ganahan ko yung pagka-ube. Hindi siya common nga ube halaya. Grabe niya ka-creamy, tamis. Ube ang flavor. Tanawa. Tanawang ilaw. Wala nagtipid, ube. Ube na jam. Tanawa. Wow, look at that. Tanawa, naata na part na sobraan pa. So far, mauna na akong new favorite na lanay. Ube lanay. Grabe, nag-drip, no? Ganahan pagka maigting sa katamis. Napon sila aning strawberry banana shake o mango shake. Ay, kaya fresh yung mango. Lami la mango. Napon sila aning banana with malunggay pulveron o syempre napon sila aning bisol chips or gabi chips. Gabi ka idol. Perfect sa inyong pang snack. Perfect sa inyong pang movie. Na nindot diri sa Rosalinas dol. Go to nimo sa pamilya, sa uyab, sa barkada. Pwede mo diri. Kung ganahan mo tamis inyong relasyon, mas mo tamis pa, maayo, ari mo sa lanay ni Rosalinas and Marie. Solid kayo ni diri. Chill and relax pag yun. Snacks pa ni nato karon. Tara, manihapon na ta. Let's go. Dol, last stop sa itong food trip natin diri sa Tangil Port. Kina ako'y nakita diri nga lamian ang pagkaon. Nga dapat mo tanaw dyan ka sa video sa lamian ani kay Jesus. Diyos ko, kalami kayo. Humba, balbakwa, tinula, nga bisaya, manok. Kung nang kanawan ng video. Kaya mga tota, let's go. Shout out naman Gio Dumano, Tangil Port Collector. So mo to, welcome to Tangil Port diri sa Dumanog, Cebu. Usa ni ka-importanteng pantalan nga nagdugtong sa isla sa Cebu ug Negros. Tabok lang sa Tanyon Street nga dagat. Bisan gamay ra ni nga pantalan, permi ni siya ka busy sa mga pasahero, sakyanan ug kargamento nga mosakay sa Roro padulong sa Gihulngan, Negros Oriental. Dili lang ning ordinary pantalan, kay kini ang lifeline sa kahilihukan sa negosyo, isda ug mga biyahero. Mutabok man kag isla o mga laag ka diri sa baybayon sa Dumanhog, diri gyud magsugod ang imong adventure padung sa Negros. Pero dili ka nato tanawon kay naa diri sa mga karinderya ng hilihilera. Nag-offer og nabaligya og mga klase-klase mga lamian ng mga pagkaon. Karon wa man tay chance ng atog ronda nang itag humba. Timing na sila humba og syempre nangita sa kog sabaw nga Bisaya manok. Unang ato-atoon, tara let's go mga una ta kay gutom. Tim, may gabi Bi sir. Uy, tin sa may mga tinda nimo diri. So, Akong tinda dire klase-klase lotong bahay. ang mga lutong bahay gid diri, so sir. karinderya. So, Sama sa pinirito, sabaw ug uban pa. kana nindot. So unsa may mo ipahambog nako karon? Natay manok nga Bisaya sir. Kana akong gipangita jud lagi na. Dara, Usahan sir. jud nimo akong kuan jud. So mo nimong manok Bisaya tagpila po ni. sir. Tag 70 ra ni sir. 70 pesos rin. Bisaya ginis manok. Bisaya gini siya So sir. di gini siya magtagalog. Dili. Okay. So Bisaya gina siya. Di sad na siya mag-English. Bisaya pastindira sir. Sige, mo order ko ani ko sa de. Kana pako. Wings. Wow, grabe. Duhaon, sir. Ani, oy. Duha ati. Paa imo sir Pwede usa sa or paa. wings. Pwede pa Kana ilan gid Bisaya oh. Kay murag na muscle. Oh, daghanong Kana, sabaw lami, sir. Ani oy. Mga Sir, basi ganahan ka natay humba nga pata. Ha? Tanaw daw ko. Oh, dara sir. Grabe ka idol. Mo ni? Oh, sir, dagko kay Grabe ka, sir. idol. Dol timing kay wala jud ta ka lugar kaadto sa Ronda kay ang Ronda sikat gyud na sila sa humba. Nya diri sa Dumanhog wa jud ko nga kitag humba sa akong pag food trip. Mao na timing diri sa Tangil Port na ay humba nya idol pa jud na ako na humba ang pata. So tagpila man ang imong humba? Tag 60 ra sir, basta Oo. ikaw. 60 pesos basta ako. oo. Basta vlogger. Basta Kung dili vlogger 60 gyapon. 60 gihapon. So sir. sige, order ko aning duha be. Duha pod sir. Oh, grabe ka idol. Uy, so naasad siya ani nga mga humba. Kamo rin naninda ginani, klase humba pata or napo dito sa unahan? Napa siguro sa unahan sir. so Wala ko depende. ka kuan pod. Oh, lami. Oh, unsa man na brown lagi nang usa kani puwa. Oh, na kuan na siya sir. Lahi na siya color. lahi-lahi Sige. na siya. Basta mo ni humba. Kaya sa oras mo mag-abli diri? 24 hours mi sir. Ha, 24 hours? Wala mi Ay, serado. dula oy. Mao na ni sir ang imong Bisaya nga manok og humba pata. Dol, so nanatay na order nga humba og Bisaya nga manok. So karon is na ako'y nadunggan nga naay nag-serve drig balbakwa sa Dumanhog. Balbakwa mo na excited ko aning next nga stall. Mo ni ay. Oh, hello, may gabi diha te. May gabi sir. Oh, dirito na maligya na ko na baligya nga balbakwa. Oh sir, naa sir. Tinood, wala po yung tanaw. Oh, dala Ano sir. Ay. tanaw daw asa man aw. Okay, mao ni lo balbakwa gid siya dul. So isa diha kay mo siya humba tanahon. So puro na siya panit. Oh, pani sa baka sir. Panit ra gid sa baka. Kamo rin naninda direk balbakwa? Oh, kami na sir. Ay mo ba? Tagpila po rin yung balbakwa. Tagsay sinta ang Oh, sir. sige. Order ako, miss me. Sige, Maski sir. isa lang. Salamat. Grabe.
Grabe ka idol nga maligyag balbakwa diri sa Tangil. So kamo kung nangita mong balbakwa nga mga taga South, ari diri sa Tangil Port na karinderya diri. I think katulo siguro siya diri or kaupat na stall. Ano maligya? Kani day, Sinitas Eatery. Ano maligya o kaning balbakwa? Sige, nagtakos na sa balik. Isa ra ko miss kana kinadak-an pud ako miss ha. Di, kani sir. Kana. Okay. Kalamihan na oy, balbakwa. Wow, napadyoy libre sa baws. Tagpila na 70 pesos. Sa Isintar, sir. Ay 60 pesos ra. 60. Ka-idol eh. Mao na ni ang balbakwa sa Tangil Port, Dumanhog. Wow, thank you. Salamat Doon na mga pagkaon sa tutubangan. Grabe ka, Choy. So nakaabot jud ta diri. Akong gyapa sa diri unta na sisig kay timing na narado sila kay day off. So karon is naam day solid diri nga balbakwa, humba og Bisaya nga tinulang manok. Mo na tong sugdan. Grabe oh. Nailhanin mo siya. Cheers. Ay, may timpla. Okay, may. Gahit sa gamay po, tolerable siya. Pero sa inyong gabi o gahi, wala kang Bisaya, tinulang manok, gahi, may siya. Pero, kung kagapon, makaon na, usap kagapon mo. Ganako siyang timpla, clear kayang yung sabaw. As in, murag, limpyo kayo yung sabaw. Pero chicken yung kayong broth. Na nakanindot kay, marikado siya, masangkap, masibuyas. Nasa yung sagol na I think na dahon nga sangig. Kanang sangig mura siya kanang ito sagbot nga makuha rin mo sa kilid. Next na po dila umba tanawa. Umba sa Tangil Port. Solid na. Grabe niya ka-chunky. Kung masaglata gamay pero wala kasi ang lasa. Not so sweet, di kaya salty po. Kaya matomato-y siya. I think nasa ketchup. Kompleto sa ricados, maricados siya. Aromatics na agapan. Ako idol, honestly, mo prefer yung humba nga pata. More sa pata team mo, doon akong prefer. Munang happy ko nga, na-adya na diri. Amo na gila itong last, ang balbakwa. Init pa dun, gaso-aso pa. Murag baba ni mong gaso-aso. Cheers, be. Ay, ulit food. Ang gamay na balbakwa, be. Nakagos niya pa ka, ang lasa sa mga peppers, ang lasa sa dahunan. Gabi ka rich yun siya, gabi niya ka savory, rich. Kayo sa baka, lapot-lapot yun siya, gabi ka oily, fatty, ayo. Ang kurganan ko siyang lasa, balbakaw yun siya, di ay typical balbakwa. Abi ni maghumba siya tanahon, abi ni maghumba og lasa, dili, balbakaw yun siya. Maluy kumo to. Ay lami. So timing, kumari mo ganyan kong dumanhog, ari dyan ko diri, kinay humba og balbakwa. Doon mo ito ang atong full ultimate Dumanhog food trip. Kung sa inyo naganahan ato ng mga video, kung sa mga pagkaunan ka ay mong gusto i-try, comment below. O syempre, para na ako, ang the best gito mga pagkaunan. Kato akong ipangatuan. Simple, lalayan mo sila klase, putahe, pero mga lami gito sila. I think isa sa mga pinaka-iconic gito na best. Ingno lang nato. The number one is the Impiang Lechon Manok na Bisaya. Grabe kalami, solid, savory, unforgettable moment. So, ang iconic yun na siya nga delicacy diri sa Dumanhog. Muna mo rin mo sa Dumanhog, suway tao na sila. Kung katong akong ipambisita ng mga pagkaunan, kay solid kayo ang Dumanhog, diverse po nila mga pagkaon diri kung biyahe ka. Para to, kung ganahan ka sa akong video, please like and subscribe to my YouTube channel and watch upcoming video in the future. Once again, mao ni sa Idol Steve, nag-ingon, hingat, amping, take care. Hanap na mataglain food trip. Let's go. Nawa, ang gawas na ang mga pasahero gikan sa Negros. Ngilungan, grabe.